dia, Day? Ya. Igo mo ditong duha? No. Daris nana sa bako na ho, daris nana. Lagay na ho. Dili pa sa tang luwaga. Nawa, unjay na lang uloy. Okay lang. Kada ba ko cellphone, nada ba ang cellphone ka? Tawag lagi nagbilin lagi ko. Na. Ikaw ito yung pasuruyon ka, ikaw yung ibilin. Punta pa kay bahuway ko. Tama diha. Bisa gahot hala. Di na mo lakaw si Kuko o Goy daghang tao kay kanang lus mo na siya daghang karga niya. Unay tumungkod. Di mo malakaw si Nanag, siya ra po sila ra pong duha sa tol, di mo lakaw si Nana. Parang kuno na. Hindi ka malakaw ka mo duha? Day, Na. sama na ko. Oh, lagi na ang tuyo. Sugayo. Una ni sugod sana nilakaw taron. Kaba naman si Coco na grocery oh. Ha. Asa si Milo? Gana man na. Da, ang mo? Mahala Anlin. Insyo. Asa to sila huy? Sila Coco, sila Coco gusto. Ha? Kasi gustong Coco. Mao ni man asan ko. Excuse me. Excuse me, mababas mo si Kubaan mo sa tan daghan dagko. Asa na im? Milo. Kato yung tigra minom. Halay mo. Nawala yung minahan. Saan nga nim? Kubaan mo sa tan daghan dagko. Saan na im? Milo. Kato yung tigra minom. Halay mo. Nawala yung minahan. Saan nga nim?
Bisa, sila. RTF. Mga insik. Mga insik. Ito na oh. Buka sana. Ha? Tak sana aja. Kelihatan? Dia kana. Kuan? Iya. Dua 4, 5. 5 yang mahal. 5. Laman dia. Unsa kan? Mga manatanan. Ha? Kunan ko no? Sakto na oy, 5 sakto na oy. Kubaan mo sa daghan dagko. Sa naim? Milo. Kato yung tigil minom. Hala mo. Nawala yung minahan. Saan nga nim? Liso. Ilakra para hindi mo likid. Belum deh, wag pa man. Ama kutsara deh.
Trabaho dyan. Yours is strong. Strong, but not long. Salamat, ma'am. Kasi they're trying to. Ito, labito din natin. Parang buswagin, no? Buswag rin. Oo, babaw sa una. 5 minutes later. Organic Cebu, mangga. Kabuok sa kilo. Kabun to ah. Monday morning na. June 22 na. Yes, madam dia. Muli nami. Huwebes, Abergoles, Huwebes, Bernes, Sabado, Domingo, grabe 5 days na. Kapon nami wa ning nakaw. Pake. Sarap dia pinagbulo ka. Wala sa adlaw. Nalambak tag medyo Cebu. Nalambak na kinaagpag as in si. Yung sinadugay ka rin, mingaw naman unday. Pinambalik Eh, so pagbalik-balik na malingaw. Kaya ikaw taga, ba't yung ginagag? Alas ko po, di na magdugay, hilat para biyag nga. 6 ingon anak. Grabe mo na sila maka, kukuy. Hindi po, pa yung nagpatog. Patunggal kay ba dito kay baw nga. Ay, gusto po kuhan. Matobra di po to siya. Gusto Sure, po si dito Zaki sa mo. Kirgibira. Gusto po sa di magatiman, matog si Zaki. Matog si Kuko, matog si Zaki. Sige na mag-advance. Kuhan, pangadong bayad, sundo. Nagkamag-utang-utang si Kumil, nagkagabi, di mo sure. Ako para sini. Right side, ma'am, right side. Right side, right side. Paulin nami. Mga pinanser. Asa man ta? Number na 15C. 18 si? Si... Dili ka. Wala. 15C. Asa man ka? Sa KM. 18C. 18 si. 18B. Di dia. Dari ka.